ito sa may titulo, sa lalo sa Maghukom, Kapitulo 16. Praise the Lord. Maghukom, Kapitulo 16, magsuot ko sa 20 ito sa may titulo. Nagingon, o siya tingog Samson, ang mga Kristiyano alaan kanimo. O siya nahibata sa iyang pagkatulog, o mingon, ako mula ingon sa unang panahon, o magaluwas sa atong kaugalingon. Apan siya wala mahitalo, nga si Jehovah mibiyan kaniya. O ang mga Kristiyano, mikupot kaniya, o gitusok ang iyang mga bata, o ilang ginala siya ngadto sa kasa, o gigapos siya sa talikala sa ngatong baga, o siya nagagaling dito sa bilangguan. Marcos Kapitulo 10. Praise the Lord. Versikulo 51 kaligsuon. Marcos Kapitulo 10, versikulo 51 kaligsuon. O si Jesus mingon kaniya, unsa may gusto mo buhaton mo alay kanimo. Kaniya gitubag ang buta nga nag-ingon, magtutudlo nga magakita na unta ako. Praise God. Hallelujah. O si Jesus mingon kaniya, lumagaw ka, ang imong pansalig magapaayo kanimo. O diya nakakita na siya, o mingkuyog siya kang Jesus dito sa langit. Dalago o sinibaho na mga Diyos, ako ka ginanay kong ginasimba, hallelujah, sa among ginabuhi kung among gikahalan o Diyos, ang among kong galingon, diya sa mga pagsimba ka na kaningon Ginoo. Nasa Ginoo Diyos, hallelujah, ikaw Ginoo, magkapagliyok sa mga taliwanag karon. Ikaw Ginoo, magagamit sa imong ulipon karon. Ikaw magagihog ka na ako Ginoo. O bisa ko Diyos, ang imong mensahe, nasa diin mag-amot sa imong mga tawhan. Ikaw Ginoo, magapamuhan sa mga kusa. Ikaw Ginoo, magapagpag sa mga kapuspuan sa kaaway Ginoo. O ikaw Diyos, among pagkahimayahon. Ikaw Diyos, among pagkasundong Ginoo. Kami na mo Diyos, na magawali karon sa imong mga pulong. O tapos kami sa imong kahong Ginoo. Kung nalang kami ang Diyos sa imong mga malulunda. Nalayon ka sa mga katapusan. Ako kinitinatugyan ka naman sa kamahalan ng pagkalan. In Jesus' name. Amen. Amen. Ang Diyos magapanalangin. O magayon mo sa katulong na gusto. Praise the Lord. Dalay ko na nakuha ang Ginoo. Praise the Lord. Kalipay na ko mga gusto. Kalita na ko na ko. May pulaso. Praise the Lord. Sa iin. Ikaw ba na sa pagsipa na yung iyong ilaan mga gusto. Praise the Lord. O salamat. Ikaw ba na ko. Ikaw ba na Edwin. Praise the Lord. Ikaw ba sa mga ito mga gusto. Praise the Lord. O sa iin mga gusto. Araw kasi ba na kalimutan magsubo. Praise the Lord. Araw kasi ba na nag-iisuon. Praise God. Ang ilang Diyos. Gini ba magkasinatin o gini ba mag-altos kung lunay ko lang. Kaya ang Diyos, niya na nagpagkatao siya. Praise the Lord. Nagpasakit. Nagpasal sa cross. Giludan, gisumpa, gitaparos, gilatos, galunay taga, nagsuon, nagilughan. Namatay sa taong nabahin. O ginubog. Ako rin kulang nila. Diba ang ginubog? Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo kaya itong Diyos o sa rin ko yun nagpasakit mga kaisunan kuman siya sa pangunon namatay ang lawas di banhaw siya mga isuon o doon na tayo nagawasan kamaganay sa Ginoo kaya ang Diyos na itong yalagaran mga isuon wala nagpapilit sa lungkanan mga isuonan apa ang Diyos na itong yalagaran hallelujah buhay siya mga isuon o maopan nato sa magsimba mga isuonan ang Diyos na anak yalagaran
Bartimeus wala na ilhan mag-igsoon. Si Bartimeus buta sa pisikal, pero na siya kalan. Si Samson akong gitanaw mag-igsoon, ang iyang amahan mo si Manoah. Si Samson usa ka kusgan na tao, gipilit sa Ginoo mag-igsoon, dunay gahom na dili matugman. Praise God. Si Samson gikan kalan sa taguangan sa iyang inahan, gipili na sa Dios. Ang iyang inahan mag-igsoon apuli or baog. Pero sa niya ang Diyos naganoon kaniya. Sa niya na siya nagahilak niya atumangan sa Ginoo. O ang Diyos naganoon kaniya. O sa diin nagsaad kaniya na sa diin mahimo siyang inahan. O sa diin nagagaysoon ang diingat siya at ibadah kini nga bata. Na kini nga bata ako din pinili. Kini nga bata doon ay pinasahin ini nga kusog. Praise the Lord. At talaga praise the Lord. Praise the Lord. Si Samson pipili sa Diyos. Gikan pa lang diya sa naguangan sa iyang inahan. O sa diin di ba manuan ang ilahang mga ginikanan. Walang tagalan ang ilahang inahan. Pero ang iyang amahan na kaigsuon akong gitanaw dunay pagalan mo si Manoah. Praise God. Nasa diin pa ng kaigsuonan kini nga tao na si Samson. Ang Bible nagsulti sa kanya na tao siya katimat siya gitulungan siya sa amahan. Gitulungan siya mga ginikanan. Dunay pinasahi nga kusog na kaniya sa niya nga ang Diyos nagawan. Magapagliyok siya kinabuhi mga igsoon. May panahon na agis niya mga igsoonan. Na dunay liyon mga igsoon. Gumikan sa kahong sa Diyos. Iya kinigigis itaw papil mga igsoonan. Iyon ni anak siya kakusgan na tao mga igsoon. Praise God. Aman si Bartimeus. Praise the Lord. Hallelujah. Usa ka tao na wala na ilham mga igsoonan. Usa ka tao mga igsoonan na buta. Usa ka tao mga igsoonan na nagpuyo lang niya sa nagpin sa kanalangan mga igsoonan. Si Bartimeus mga igsoon. Hallelujah. Usa ka tao mga igsoonan na sa liing mabuhi siya. Praise the Lord. Pagdunay tao mamuhagi na niya o nagano siya pakilimos. Lisod ang kahintan sa tao. Buta. Amen. Huwag magtanaw kung dunay buta. Kahit di ko magtanaw buta. Huwag mo ito yung igsoon. Kasi doon na pag dunay pagkililimos ka, nagpabuta mo. Praise the Lord. Hallelujah. Yun niya ay makakita, nag-igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nasa diin, alam mo mura ko na iyan, panabako nag-igsoon. Apan kinisi, Bartimeo mag-igsoon. Hallelujah. Inborn kinis niya nga buta mag-igsoon na himugso. Apan sa diha nagkakaduhog siya, nagutana siya kung sa mga kagulyan, kung sa mga tingog sa tao. Praise the Lord, nagutana siya mga igsoon, o giingnan siya, muagi si Jesus dinihingad hapit, o sa diha na iyan nadunggan mga igsoon, iyan ginigong nais mga igsoonan. Hallelujah. Ang paghalad sa ato ang Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nasa diin iyan giila mga igsoonan, o ginigay ka muhagin haklo, dili sa kuhaan ang iyanan, dili ako namin utagan, dili o manali o tao, dili nga tao. Hallelujah. O sa kinig ng Diyos, nasa diin mo'y akong katamag, o kini ang akong pinahanglan, nasa diin mo ayaw sa akong balatihan. Praise God. Hallelujah. Pag-ilan ng Jesus versus sa walay pagtagan. Amen. Akong gitanaw mga igsoon, dili di ay po pasabot na kumpong
pobre ka, di na ka makaalagad sa Ginoo. Dili na mo pasabot na kung pobre ka, mga igsoon, dili ka na makadoon na ginamasus, mga kaigsuonan. Dili na mo pasabot na kung doon tayo kapansanan sa itong mga lingon. Hallelujah, dili na makadoon sa atong Ginoo. Apat si mga Diyos, mga igsoon, hallelujah, usas siya na muta, mga igsoon, ang iyahanan, gibuhat, iyang ipatalinghugan ang pulong sa Ginoo. Ang mga testimony sa mga tao, na kinilang tao na muhagi ka niya, kinilang sus na muhagi ka niya, nagaimunidad kong milagro, hallelujah, nag-aayos sa mga malatian. Kung sa niya kami agi, hallelujah, siya Jesus, misurod siya sa pagsinig. Amen. Iyang i-recognize ang presensya sa Ginoo. Praise God, misulog siya sa pagsinggit. Hallelujah. Jesus, anak ni David, kaloy iya ko. Kinibitaw, Lord, gawin ka nagkaloy, itawag ako. Dahil na pagpaubos ng Exod. I-recognize niya ang presensya na Ginoo Jesus. Iyang kailangan mga kaigsuonan na sa Ginoo Jesus mga igsuon mo nang ni ang Bisaya na mo hindi na nalapasaylog sila mo hindi na ang mag-aayos sa balatian kini Jesus na mo hangin niya mga igsuon mo hindi iyang kinahanglan sa iyang kinabuhi. Ang talagang praise the Lord. Nagkaila siya bisan buta siya tungod kay iyang nadugan. Mo kami ang ating mga kaluwasan. Bumikan kami sa unang lugar. Sa diya nagiwalihan ta, sa diya nagituluan ta sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Nagkamatuntan kaluwasan tungod kay hinto na sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. O kung atong ginawa na ato ang Ginoo, pinaagi sa pagbaptismo sa pag-alat sa itong Ginoo. Diya sa tubig mga kaigsuonan, aron mapasaylo ang atong salamat igsuon. And then praise the Lord. Praise God. I-recognize niya ang presensya sa Ginoo. Pinagmamalaon nato si Samson mga kaigsuonan nga nipili sa Ginoo ang mas nangugso. Ipili siya sa Ginoo mga kaigsuon. Apan wala niya nag-ayaw na magbili. Hallelujah. Ang gasa sa Diyos sa iyang kinabuhi. Wala niya nag-ayaw na magbili mga kaigsuon. Hallelujah. Ang pamunang ihatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Praise God. At talaga praise the Lord. Kung daghang tao na nakailag doon ay Diyos, pero wala'y relasyon sa Ginoo. At talagang praise the Lord. Hallelujah. O salamat. Hallelujah. Nagkanato mga igsoon, nakailatan doon ay Diyos, o naghahatag ng pagpasinumog sa Ginoo. Walang niya nagkaroon mga kaigsuonan. Ako'y siyang bisimba mga igsoon. Atong ihalaman ang atong Ginoo sa atong puson, sa atong tingog mga kaigsuonan. Kaya naman, nagailang kita katanan na atong namatunan. Higani sa atong Ginoo mga igsoon. Praise God. Ang atong pusong higani sa Ginoo. Kaya, ako ang kabray. Hindi ka na gumikan, kaya nagpupunta. Hinggan na sa Ginoo mga igsoon. Kaya kung wala ka nagay kaalam sa Diyos, hindi ka na nakasabot mga igsoon. At talagang praise the Lord. Praise God. I-recognize nila ang presensya sa Ginoo. Sa nila kami agi ang atong Ginoo mga igsoon. Iyang nihatag ang pag-recognize niya kanina. Praise the Lord. Ako yung masinugan na pinugin ka na sa makita mga igsoon. Praise the Lord. Apan atong ihatag ang ato ang mga pagsimba nga sa ato ang Ginoo kay kanuman. Hallelujah. Ihimo taniya mga igsoon. Harong nagaputya kung mga pagdaig sa ato ang Ginoo. Ihimo taniya mga kaigsuonan. Harong na mga simba o mga imaya sa ato ang Ginoo mga igsoon. Praise God. Recognize versus kinibang huwag pagtagal. Praise the Lord. I-bless sa Diyos na naigsoon si Bartimius. Kaya naman,
iya gi-recognize ang presensya sa Ginoo. Apan nag-igsoon si Samson, wala niya gi-recognize ang presensya sa atong Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Wala niya kini ang pigil nag-igsuonan, praise the Lord, ang presensya sa Diyos na nahilo siya nagmanaogon siya kinabuhi nag-igsuonan. Ang nagtuo musigin. Praise the Lord, paguna tayo, pag-umigod ka makainod. Praise the Lord. Pero ang hilong na sala nag-igsuonan, mapaghilig-hilig. Praise God. Si Bartimeus nag-igsuon bisan pinagbutas siya, bisan libabagan siya sa mga tao, misabot siya nag-igsuonan sa pagsilip. Amen. Wala siya na ulong nag-igsuonan, bisan libabagan siya, bisan lipadlong siya nag-igsuonan, wala siya mingundan sa pagsinggit nag-igsuonan sa pangalan ng Ginoong Hesus nag-igsuonan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Si Samson, hinong siya sa iyang mga sila. Wala siya nalayo tamang samtang nagpanulong siya sa kapildihan. Kaya naman, nagsalig siya sa iyang kamalingon mag-igsoon. Praise the Lord. Tungod kay kusgan siya mag-igsoon. Tungod kay ipilig siya sa Ginoo mag-igsoon. Ang talaga, praise the Lord. Paluna tayo, buhay ka pa ito. Magkapabilin yun ta. Hallelujah. Diyak sa Ginoo mag-igsuon. Praise the Lord. Kung tunay pagkahadlok mag-igsuonan. Hallelujah. Sa paghimog sa lahat mag-igsuonan. Kaya naman, nagatuon na ng Diyos na nagtanaw na nato mag-igsuon. Kung tunay mag-ulundas sa Ginoo mag-igsuonan. Na nagasulat mag-igsuonan. Sa nawaaglaw nato na ginahimo mag-igsuonan. Dili ba siguro ka magitan? Pero lunay Diyos na nakikita. Lunay ang manulunda na nagasunod-sunod nato. Na nag-record, nag-igsoon. Hallelujah. Sa atong mga binuhatan. Maayo na na ang tautan. I-record na sa manulunda mga igsoon. At talaga, praise the Lord. Hallelujah. Paghilom sa sala o gihimo ni Samson. Praise the Lord. Si Samson ginapagan kanunay siya binikanan. Kanunay kinigipagmagpunan ng igsoon pinagi sa pulong sa Ginoo. Kaya kani mga igsoon sa na nagbuntis pa ang mama. Kasi matwa mga igsoon, praise the Lord. May hangyo siya. Unsaon panawo ni pagatiman ni bataa. Tudluin ni ani kung unsaon siya pagatiman. Kung may makita ang malulong ka, umiwas siya, pinigabata. Usang hindi ka nasabi. O pinasahin ni kabata, pinili ni sa Ginoo. Ayaw siya pahingapa o bahugaw. Kaya siya mo. Kinigabata, hallelujah. Ayaw, pili siya papuli ang iyang buhok. Lalaki ni si Samson mo. Bakit ayaw papuli ang iyang buhok. Ang buhok masabot, magkakaigsuunan, piniyang buhok kaigsuunan. Simbolo ni magkakaigsuunan, siyang relasyon at tumagan sa Ginoo. Nagpuputlan ni, muputlo niya ang iyang relasyon at tumagan sa Ginoo. Mahimo mawala siya tamang ginag sa Diyos, magkakaigsuunan. Mausandra sa itong pagmagalagan. Mahimo tamang manahuman, magkakaigsuunan. Sa niyagan ng panahin ng atong relasyon at tumagan sa Ginoo. Kanini pinahagi sa atong kusay magkakaigsuunan. Ang magkakaigsuunan sa Diyos sa atong kinabuhi. Daghang mga problema na nag-abot sa atong kinabuhi. Kapag kayo nagpabiling tayo, nagalagan sa Ginoo. Praise the Lord. Atong nabuntog ni hapon ang mga problema magkakaigsuunan. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Si Samson magkaigsuon, pinunluan kanunay siya kamahan. Di ba kanunluan kanunay siya kamahan ng mga igsuon? Siyang mama mga igsuon, di ba kanunluan kanunay? Pero wala
kaigsunan sa pagkapunat. Amen. Praise the Lord. Online pa ng kinaiyaman ni Samson magigsuon o ni Bartolomeus. Kinibang magpaubos versus garbo. Praise God. Si Bartolomeo magigsuon pulubi. Praise the Lord. Nagpaubos nagayong kaluoy niya sa Ginoo. Dili ba ito na pobre mapainusan? Dili na pobre mapainusan ng isulaan. Yan yung pobre ka. Kasulang. Dili po tanan nga dato maigsunan mo. Sigula po dato mapainusan. Kaya naman, nagdipindi na sa tuwabang pagdawat sa pulong sa Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Si Bartolomeo magaigsuon. Bisag siya magaigsuonan pulubi. Pinunaan niya magaigsuonan kanunay ang pagpaubos at ubangan sa Ginoo. Nagapangayo ang kaluoy sa Ginoo. Magaigsuonan naman niya. Jesus, anak ni David, kaluoy iintaon ako. Praise God. Panahon na may ani si Jesus. Mausap ka na ito karon sa mga ang presensya sa Ginoo. Praise the Lord, kanunay na magpaubos sa Ginoo. Lord, na kinahanglan ko sa imong tagay. Lord, na kinahanglan ko sa imong giya. Lord, na kinahanglan ko Ginoo sa imong puso. Amen. Si Samson Oscar nagsalig siya kaugalingon o puno sa garbo. Sa niya nag-ingat siya maigsuon ni Nilaya. Verse 20. Samson ang mga Kristiyanon na o sa inyo niya mubarog sa gihapon ko sana ganyan ko. Hallelujah. Amen. Kaya naman gibukan niya mga igsuon ng mga Kristiyanon. Mayroon siya mga igsuonan mubarog gihapon ko sana ganyan ko. Pero ang Bible nagsulti, wala siya kahibalo na ang Diyos nibigyan na. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Malapakan nato ang atong Ginoo. Nagkalaog si Samson, kumikan niya doon ang Espiritu sa Diyos na nag-ubang kaniyang mga kaigsuonan. Iyang dipildi mga igsuon ang mga Pilistihanon. Hallelujah. Tungkol kay Lunay Diyos. Hallelujah. Na nag-ubang kaniya. Ang pagsaliyaga, iyang ipotol, iyang relasyon at umayan sa Ginoo. Wala siya nakahimalo mga kaigsuonan na ang presensya sa Diyos wala na nag-ubang kaniya. Ayang kaugalingon na lang iyang isaligan. O kaya na ko din. Praise the Lord. Praise God. Ang talagang praise the Lord. Ang garbo mga kaigsuonan, makapalaglag sa tayo. Ang pagkamapitason mga kaigsuonan, praise the Lord, makapalaglag sa tao mga kaigsuonan. Praise the Lord, niligong ka magasaling sa itong kaugalingon na kaya ko ni galaman, kaya ko ni magsulay. Praise the Lord. Ang kaya na ko ni isang wala sila mga kaigsuonan. Ayaw sa lingin mo kaugalingon mga kaigsuonan. Sa lingin ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Unahan ka nunay magsambit ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Ang garbo mo ay hinungdan sa pagkapunta niya sa spiritual. Amen. Kaya ano ba ang pagkatawag ang puso, hindi ka na napagtuloy. Amen. Hallelujah. Ang tawag ang puso, mga igsoon, hindi ka na mabinaw, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Apan ang tao mapainom sa amin. Hallelujah. Kanunay kining nagapabinaw sa mga panambagon. Ang tao na mapainom sa amin, mga kaigsuonan. Kanunay ning naman na umog siya kinabuhin na naman. Wala niya kinailayan kaugalingon. Nakaya niya rin mga buhakon. Apan iyang kinaila. Kung wala tabang sa Diyos, dili niya mahimo ang tanan, mga kaigsuonan. Si Apostol Pablo pingon, nahimo na po ang tanan.
compromise. Praise the Lord. Hallelujah. Si Bartimaeus may igsoon. Pagkahuman niya, o ayaw. Sa diha, nga nagduol siya sa Ginoo. Praise the Lord. Sa diha na ang attention sa hindi ko na susundaan na kaniya pala kay suhunan. Giduol siya, umingon na Ginoo sa may akong buhaton para niya. Wow. May igsoon, magbabansayan mo ang presensya sa Ginoo. Ang Diyos na magtanakot sa may akong buhaton para niya. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ming sunod dayon siya nagalabasos. Praise the Lord. Ming sunod dayon siya nagalabasos sa makiladaw sa Panginoon. O pili lang na nagkuyong-kuyong lang siya nagalabasos. Nagsunod-sunod lang siya dito nagalabasos. Ang Bible nagsunod-sunod siya. O magadahin sa atong Ginoo. Inagbihin na lo. Kone ang Diyos. Nagadahin nato. Kone ang Diyos. Hallelujah. Nagadahin nato. Kone ang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Kipiling niya kinato mo. O mitsunod sa Ginoo. Praise God. Pag mangalagad ka sa Ginoo, lunag ka, kipiling. Dili ka makasunod sa pag-alagad sa Diyos kung wala ka ipiling. Ipiling ang imong kargo. Praise the Lord. Hallelujah. O biyahe ang sala kaya nagsuunan. Kaya dili ka makalahutay sa pag-alagad sa Diyos kung naagyampon ka sa sala nagpabilin na nagsuunan. Sige kung sa himuhan. Iwakilin na ito ang tanan kabuka. Hindi mo pwede ka pag-alagad sa ginugulagan ka mo. Ubus na mo ka tanan. Ang sala na nagapilin paglikos ka. Maunay nagapagpunan sa Kristohanon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya si Samson nag-egsoon. Nagigdula sa sala nag-egsoon. Hallelujah. Wala na minaw sa parabanog siya giniganan nag-egsoon. Hallelujah. Iyan ipasagdan nag-egsoon. Ang iyahamay kahimday diya sa tahonon na mahim nag-egsoon. Praise the Lord. Iyan ipasagdan ang malaon sa Ginoo. Wala na siya na minaw nag-egsoon. Usay i-compromise. Kaysa pag-una niya mag-egsoon, nagigapos siya, nag-ingat siya, Samson naman siya, napugtok man niya ang mga bago. Napugtok man niya ang mga pisik na kag-egsuonan. Pero sa niya, minuna siya niya, gusto, gikan sa iyang buho. Nawa pa sa mga egsoon niya, relasyon niya, pagbayad sa Ginoo. Sa niya, giputol, kini, mga kag-egsuonan. Ang iyang gusto na wala, mga kag-egsuonan. O ang iyang haba, mga kag-egsuonan, nagihimo. Praise the Lord, hallelujah. Wala na niya, nahimo, mga kag-egsuonan, kaya naman, wala naman ang Diyos na tuman kaniya. Praise God, hallelujah. Compromise. Mga egsoon. Kining compromise, mga egsoon sa sala. Mura ba kinindi kayo delikado ba? Kini ba nag-uyon ka mga egsoon? Praise the Lord. Mura, pwede naman siguro. Hallelujah. Amen. Compromise na mga egsoon. Praise the Lord. Ang gagawin na compromise mga egsoon, mahimong dano na kapilitihan. Kaya klaro kanunay mga egsoon sa school kanina mga egsoon. Kaya kininduna tayo pili mga egsoon na pili na papagahimon. Apag yung kung imo na himon, pwede naman siguro ni. Di compromise ni mo mga egsoon. More hinungdan mga egsoon sa dako na kapilitihan mga egsoon. Praise the Lord. Hallelujah. O ang espirituhanong pananaw versus espirituhanong pagkabutan. Bisan wala mata, pero hallelujah, nakakita siya kung paglaon. Hallelujah. Si Bartimaeus pag-egsoon wala mata, pero nakakita siya paglaon. Praise the Lord. Si Samson na ay mata, makakita, mag-egsoon. Praise the Lord. Pero wala niya nakita
Pero lunas niya ang lao. Lunas niya nakita nga paglaon mga kaigsunan. Hallelujah! Nga kung sa diin mo abutan ni, sige naman sa akong tungod. Sa dihan nga kung magsidorlan ko sa ato ang Ginoo. Si Bartimeus, napansin sa Ginoo tungod kay kanunay siya nagkasama. Hallelujah. Kaya kung si Bartimeus, hindi naglingkod. Praise the Lord. Taliabot ang atong Ginoo sa isang lingkod. Kaya kasagaran sa pagkililimos, pagkitang tao. Kuhan na ang magiging kamot. Limos. Manoy mo. Kuto. Wala na ko'y pagkamon. Pero mga igsoon, wala niya ipanumbaling ang ibatik siya mga igsunan. Wala siya nag-expect siya mga igsoon. Nagkatong panahon na nagkagandaw, naghamuhatan niya kwarta. Pero wala niya ipanumbaling ang mga material niya mutang mga igsunan. Wala pa niya nakita mga igsunan pagkahimalos niya, namutanas niya. O sa panagpanhan niya, mingon siya mga tao na si Ginoong Jesus muhagi sa imong tungod. Wala na niya mga igsoon. Iyang yunahuna ang mga material na mutay. Ako siguro mingon siya, nagpupumain ka man yun. Pero wala niya huna-huna ang mga kaigsunan. Hallelujah! Naguna yung mga material mutay na mamong niya. Ang panagiyang yunahuna. Makakita lang utak ko. Hallelujah! Makakita lang utak ko. Makakita lang utak ko. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kay kung buta, kasama istorbuhan ng buta, dili gina ko makita ang himaya sa Ginoo mag-igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Apat salamat sa Diyos. Hallelujah. Nga sa diin mga kaigsuunan, sa mga Bartimeus mga kaigsuun, wala na niya panagdoya mga kaigsuunan kung unsa kaingtang niya kung kaya nagtao dito. Apat ang iyang ginahuna nga makakita lang ko o wala ko'y laing himuhon. Mutawag ko sa pangalan sa atong Ginoo. Kamatay pa ni Jesus, anak ni David, kaluoy ako. Jesus, anak ni David, kaluoy ikaw. Hallelujah. Napansin si Bartimeus. Sa dihan na ipadayon siya sa pagsilip. Napansin siya mga igsoon. Tungkol kay bisan gipugdat siya mga igsoonan. Wala siya itong kaulaw na misambit sa pangalan sa atong Ginoo Hesus Kristo. Praise God. Hallelujah. Pero si Samson naay mata. Praise God. Naay itulong. Praise the Lord. Apan wala niya nakitaan ang biting sa kaaway. Hallelujah. Wala niya nakitaan mga kaigsuunan. Hallelujah. Ang biting sa kaaway. Nagsugod ang tanan sa dihamawa na niya paminawa ang tambag sa iyang amahan. Wala na niya paminawa ang tambag sa iyang inahan. Wala na niya paminawa mga igsoon ang pulong sa Ginoo mga kaigsuunan. Mausampi sa atong kinabuhi. Hallelujah. Kasi niya na lunay mga panagbangon sa dagat sa Ginoo. Lunay mga pagtudlo sa mga Sunday school teacher. Pagdili na gani nato ni paminawan. Pagdili na gani nato ni sundod mga kaigsuunan. Hallelujah. Magasugod ang ato ang pagnabukan sa mga dagat sa Ginoo. Kaysa ako ang kabahin, dili problema ang kwarta aron makalagad ka sa Ginoo. Dili problema mga kaigsuunan bisan doon na tayo malatiyan. Best na ito sa kaigsuunan. Nagsaka sa hagdan mga kaigsuunan, di ba? Hindi na mga sakit, pinutuunan. Pero salamat sa Ginoo, may padayon pagtas. Amen. Nakita na ako mga kaigsuunan, wala ginumaling mga kaigsuunan, may sakit sa tuhod. Praise the Lord, mahalag sa kinatuhod, hinay-hinay. Wawag lang ko sa simbahan. Hinay-hinay ako. Wawag sa simbahan. O magasimbang sa atong Ginoo. Kaya naman, halang na pinakong ko sa pinanay sa Ginoo. O sa tanong na
maayo, gisimba, sa gihapon na ako, Ginoo. Praise the Lord po, hindi na katirason. Hindi sa pumusimba, kay sakit kayo ilagaw. Praise the Lord. Pagsalamat sa Ginoo. Tapos nag-iingat mo, yun siguro babali na mo itong tag-base. Di ba kaya nakapagpasos na? Praise the Lord. Hindi ko makakita. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Bisan, di rason mga kaigsunan nga kung natay balatihan, di na tayo makaabot mga kaigsunan mga malakot sa Diyos. Hallelujah. Patuloy na tayo magtuo mga kaigsunan. Di ayaw magana ni Ginoong Jesus na isang sinong-premius mga kaigsunan. Nga inform na muna mga kaigsunan. Kung sa pagkaharing ginagmay na natong balatihan, patuloy na tayo magtuo sa Ginoo. Gamit ang pag-alas sa mga Ginoo mga kaigsunan. Wala siya nagpagkat mga kaigsunan siya mga puloy. Nasa riin ang balatihan mga ayaw. Pinahagi siya pag-alas mga kaigsunan. Amen. Praise God. Kung sa tiyan nyo naamin na siya. Mingkuyog siya sa pagiglakaw sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Mingkuyog siya sa pagiglakaw sa Ginoo. Wala kay malong kung asa padulong. Pero mingkuyog siya na sa liin na kiglakaw sa Ginoo. Kung bilihan kay mingkuyog sa mga kayon, ang Bible nagsulti, naglukso-luksos niya, nagadaig siya sa Ginoo, nagpasalamat sa Diyos. Dili mo hinungdan ang kawalagon kami na kamatayan sa Ginoo. Dili mo hinungdan nga umos ka kapag tao, dili ka tagaan o kaluoy sa Ginoo. Kaya ang mga tao mga igsoon, walang pili nila si Bartolomeus. Praise the Lord, pwede nila isahan. Praise the Lord, pwede po pili. Pero mga igsoon, walay pili ang Diyos sa kaluwasan. Mapobre lang kagatao mga igsoon. Hindi man kailano sa imuhaman. Yun po yan. Pero hallelujah, pag mutawag ka sa Ginoo, pag munoon ka sa Ginoo, mga kaigsunan, ang grasya sa Diyos, hallelujah, nagaya, mga kaigsunan, ang kaluoy sa Ginoo, mga kaigsunan, mag-aabot sa atong kinabuhi. Kasamtan, magbunoon na, mga kaigsunan, kasamtan na mga tawag na kaniya, mga kaigsunan, ang Diyos na itong ginagaman, manuloy ang ikat pa sa sinugdan, o mahandog na mo, mga kaigsunan, manuloy ang Diyos na itong ginagaman. Ang Diyos na itong ginagaman, bukas sa inyo ni hapon. Hallelujah. Basta munoon na mga igsoon o magpinonsol sa ito ang kasalanan. Ang Ginoo kanunay, hallelujah, magpasaylo sa atong kalapasan, na magpagpas na mga pulong mga kaigsunan sa Isaias 1:18. O maring kamuntanan sa iyo nato, bisan o sa pagkapula sa iyong sala, bisan o sa kaitong sa iyong sala, ako rin papupiyon, ako rin limpiwan. Hallelujah. Walay sala kanil papasaylo sa Ginoo. Pagulong ka sa Diyos mga igsoon. Hallelujah. Last mga igsoon, restoration versus destruction. Praise God. Hallelujah. Naayo si Bartolomeus. Nakakita siya o misunod sa Ginoo. Pero tanawan niya maminaw pa ng bakon. Tanawan ng tao na kusgan ng igsoon sa pipili na sa Ginoo. Pero iya ba gisalikway ang panahon sa Diyos. Gisalikway niya ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Nabutaan siya. Nabihag siya. Naulipot siya mga igsoon o ang kaulawan na ang kaniya mga kaigsoon. Praise God. Mga igsoon, paminawa ang mga panambago sa pulong sa Ginoo. Paminawa ang panambago sa mga kaigsoon. Hallelujah, mga people, paminawa
mga kusog Pablo, mapadayon ba kita sa pagkagsala aron maligaya ang grasya? Pagkapagyak palayo. Amen. Dili mo ako ang grasya kung magpabiling ta sa kasalanan. Yes. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Dili mag-abot ang kaluoy sa Diyos. Kung dili ka munol sa Ginoo ng Igsoon. Hallelujah. Ganun sa mabot ang grasya kaluoy sa Ginoo. Sa diha mo sugod ka sa pagnool o sa pagtawag sa paghalan sa atong Ginoo o atong ipawo sa atong kagalingon. Gana kaniya mga Igsoon. At talagang praise the Lord. Si Samson, gigamit niya po siya sa katapusan. Alawa ng Panginoon. Kumana na siya, gibutaan. Kumana na siya, gibugal-bugalan ng Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kumana na siya, mga kaigsunan. Praise the Lord. Nga nakasinabi, mga kaigsunan sa taong punon. Nga mga hampak, mga kaigsunan. Na-restore siya. Umatong pa niya Ginoo sa magkausap. Praise the Lord. Ihuli ka na ako ang akong gusto. Pero sabi ako na kung iyang gusto, sabi ang nitubo ang iyang ko. Misugod na po siya pagdoon sa Ginoo. Praise the Lord. Misugod na po siya sa pagtawag sa Ginoo, mga Igsoon. Praise the Lord. Ang iyang kalabasan, hallelujah. Ipasaylo sa Ginoo. O ginumag sa Ginoo, mga Igsoon, at pinupuntabla na. Praise the Lord. Na pwede magdamo na ako sa itong laban, kanilitabla ang atong kinabuhi, mga Igsoon. Praise God, hallelujah. Gigamit gapon siya sa Ginoo. Pero sa liha ka na kaigsuonan, kaya kinilihap niyo sa Ginoo. Praise the Lord, limahin niya ang kusog. O iya ang mga igsuon na napukan na iya mga kalaban, pero apil na ang iya kinabuhi. Magkapanindog ka tanan ng igsuon. Praise God, hallelujah. Tuhan ka klaseng tao, gagamitin sa Pilipinas. Si Samson pinili sa Ginoo. Gitagaan ko ako usog sa Diyos. Pero sa lihaga yan, iputol yung relasyon sa Ginoo. Huwag siya kaibalo na Diyos bibiyag ng kadi. Mag-eksuon, bisa ko sa kanako sa kabilang pagnahalang takanunay sa Ginoo. Di kita mapindi mag-eksuon. Praise the Lord. Tumabinaw ang takanunay sa panabagong sa pulong sa Diyos. Dili ka mapildi, mga kaigsunan. O dili maputulahin ang tanan, mga kaigsunan. Kung napunta ta sa sarap, pwede na bumalik ka ron sa Ginoo, mga kaigsunan. Kung nawala ang inclination, diya sa mga espirituhanong munan, pwede matabuhan nyo sa Ginoo, Lord, niyagi ko Ginoo. Praise God, hallelujah. O ang Ginoo, mga igsoon, hallelujah. Kasang tamunod na kanunay siya, na napataligog sa mga pagtuhaw sa tao na nagpaumos niya kaniya. Sa niya mga tao niya mga nagkakamunod kaniya, mga igsoon. Paglingon sa Ginoo Jesus, sa niya binuhol siya, kung sa may akong buhaton, hanggang kaniya. Wala hindi pangita sa mga Lord, makakita unta. Kung siya makakita ang mga iso, kanya nakita una, maulit ang Ginoo. Praise God, hallelujah. Ay ang unang nakita, maulit ang Ginoo. Hallelujah. Pero si Samson, sa liha, ganyan si Samson, pagbata, kaya mga Kristiyano, na nakanino, ang iyang nakita, ang iyang pagkapunta. Wanas niya nakita.
Praise the Lord. Pagbubuhat na sa pag-alagad sa Ginoo. Praise the Lord, wala na kayo ikong puso. Wala na kayo mga pananawon sa espiritual. Hindi mo kapila mo ibuhos sa kahintanan sa iyong espiritual. Pero nag-challenge, nag-ipitan ka doon ang Ginoo. Praise the Lord. Nagkumunoon taniya, nag-iisuot, kung ba't ang pagpupuso ng pagkaligon. Hallelujah, siya sa munoon ka na. Pagbigon ka na, unsa may akong buhat mo, halang ka. Alam, unsa may akong buhat mo, halang ka din. Wala, hindi pa lang sa Martinus. Ginoo, abli, nagagong pagkalatan. Hallelujah. Nawa sila ay Panginoon sa Ginoo, Lord. Pagkitala ko, Ginoo. Hallelujah. Ang espiritual ng butang sa akong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wala'y lain, di magatoy. Di magdiyos. Ang kaluwasan sa iyang kalay. Nabisan na ko mga challenge na gaikson. Hallelujah. Iyan ilibahi mo pag nakakaloy na presensya sa ako. Magaikson, panahon sa pagpagsulay sa kinabuhi. Nalumili ka magkaroon, magaiksonan ka wala na presensya ang tabang sa Ginoo. Kaya nagasalikaran kita sa itong kamaligon, magaikson. Apan ko sa liganan ko, alam ko Ginoo, o mapanayon ka, magaikson sa pagkilanaw sa Diyos, pagkikirelasyon sa Ginoo, magaikson. Wala mga pagsulay sa kinabuhi na magapukan ka na ito, magaikson. Maganoon, tas ng talan, magagaiksonan, praise the Lord. Hallelujah, nagilito na namin sa mga Samson, na doon ay magabatahapan na bukaan, magaikson. Hallelujah. Na-presensya sa Ginoo. Na-presensya sa Diyos. Pininaltaran ka gaikson. Pagkalaunod na sa altaran, ikaw na ang Diyos. Pagkagaiksonan na nagaiksonan na hindi. Ikaw na iyong pastor. Pili na ito kaya. Ang laban. Sa mga pagaligon gaikson. Pili na ito kaya. Gaiksonan. Kumagay na sota. Gaiksonan. Praise the Lord. Pamutahan na. Pumatod pa sa Biblia. Biga po si Samson o gitusok na iya kagawalan. Pumala na niya makita ang mga espirituhanon nasa ang dalan sa kaluwasan wala na niya nakita. Hallelujah. Presensya sa Ginoo. Sige. Magiging